Coriander seeds para sa dark lips. Ang pagpanigarilyo ang usa sa mga nag-unang hinungdan sa kamatayon sa tawo sa tibuok kalibutan. Ginagawa matud pa sa toxin sa sigarilyo ang tanang cell sa lawas susama sa ngabil nga gaitom. Base sa mga eksperto nga ang bakterya nga anaa sa ngabil ang muadto sa pagkaon hinungdan nga moresulta kini sa komplikasyon ilabi na sa mga internal organs. Sa maong sitwasyon, makatabang matud pa ang mga suplementong herbal nga may sagol nga coriander seeds tungod gina-detoxify niini ang lawas aron mapugnan ang pagdaghan sa mga bakterya. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule. Laban mo to.